Unsa man na? Ay, Gasidlak-sidlak mo. Limestone man nga ba ito, di ba? Basin. Hindi ba dili picturean mo? Ano lang, dili lang po. Unsa? Oh ba? Hala. Mo na gini tong last nga national park na wala ang tanan, di ba? Wow. Pero wala ni nanilab nga gunitanan mo. Ani ka dili? Uy, nice gapon. Ha? Unsa may nakita nimo sa ubos? Nice pa? Hala. Hala ka, Lord. Oh gosh, gamay good kay siya yung sapa. Oh. Tan-awon, oh. Nang sapa. Pero layo kayo na siya. Payot. Buwis buhay gini ya drag napita ay. May pagkang kuan na o luma kayo. Na. Mas bakit? Oh, wala ba sa kong cake na November 7? Kani jud o kay grabe. Kailangan mo macaroni ito. Gusto mo macaroni. Di ba na ko feel mag-dry? Tugnawa. Lahin po nilang sapa diri, no? Tugnaw. Taasa sa river. Nainuod naman siya fishing eh. Sa taasa na naman maabot ng fishing. Nalapod ni kasapaan. Dili na punta lake. Sapaan punta. Ang naadiri gihapon trout gihapon. Mo ba? Mo na siya ang pandiri kanang mga local fish nila. Isda na siya good for 1 week. Kaya nang isda na ka good for 1 week na konsumo. Nana? Oh, told you. Nanay ba to? Napa, uy. Tulo daw ka bridge. Nya katulo daw ka makaagig sa pa. Continue niya sa pa. True. Nya human sila banda yun mo ang kahoy. Ken. Ay na yung suba ay diri day. Oh. Abi na kong joke, dili oy. Dili siya subaanan. Ay, joke. Ah, muna yung bridge. Ay, kaya na-stuck siya. Pangit na oy, wala kay ano. Basig na adiri mga isda labo. Basig na yung mga isda diri. Kusog gari daw sa luksan. Oh. Dali na stuck lang ni siya. Oh. Pila ko na yung mga isda diri ba? Kaya nakuan man siya. Na. I-try daw git sa dia, Ken. Ha? Lalo man siya. Ah, okay. Dili hinaylaboy ko nang siya dili siya kusog og current. Oh, pero naa siya oh. Oh, diri daw try daw diri. Love. Sorry pa ta. Bridge. Sa diretso lang.
Ay, Lord. Intag na ng isda. Ay, drilag oh. Diri oh, kay hawan-hawan. Kalinga mo, balik. Near the hook. Two, get egg. No, no. So cute. Dako kay siya, no? Dako kay siya, cute. Ay, ka-cute.